Kol. Oh, saan? Gisugo ko ni Papa, pwede ba daw mangutang? Mangutang? O, Kol. Pwede. Ano naman? Saan? Kuan daw, Kol. Sudan daw, Kol. Huwag Sudan? mga soft drinks, Kol. Kaya wami kaon. May sila nun, may kaunan. Ano sa mga soft drinks? Kuan lang, Kol. Isa lang ka. Kuan, Kol. Coke. Sa kakok. O, Kol. Oh, naidua. Oh. Dua lagi na, Kol. Dua? Dua ano ko? Ano ba yun? Oh. Ug Sprite din, Kol. Pila ka ba? Isa pod, Kol. Isa lang. Dua lipod na, Kol. Dua. O, napagyud lain. Dagan na kayo na ha? Kailangan, dagan yun. Hindi ko masagot ng isa-isa ra. Hinay mong papa. Oh, sige, Kol. Sa pa yun? Ug pakbet lang daw, Kol. Isa lang ka-serve, Kol. Sa kasab nga pagbit? O, Kol. Mo. O, kadagan ba kaya na, Kol? Dili. Isa yung kalutuan na kung iatag sa inyo, ipautang sa inyo. Ha? Hindi mo Oh. papa, dili ko masugot ng isa kasab. Isa yung kalutuan. O, sige, Kung Kol. isa kakuan yung ako ipautang sa inyo. Basta mo na bayaran? Ugma daw, Kol. Ha? Ano sa bayaran? Ugma daw, Kol. Hindi ko masugot o nga. Magulat mo kung kanus ako maningil. Hindi ka hulat. Hindi mo papa lagi nga magulat kung kanus ako maningil. Hindi ko ganahan ng ugma-ugma rin magbayad. Saan nakaminos mo? O, sorry, Kol. Nagani, ipautangon ka mo. Saan, ikaw pautang? O, sige na, Kol, ah. Tingnan mo papa ha, magulat Sige, kung Kol. kanus ako maningil. Dili magbut-but nga kanus ang bayad. Sige, Tamo ka, Kol. dili ko mo pasugot ka ugma magbayad. Ha? Sige, Kol. Padala nini.